Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat kaniya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Ganita. Ikaw ug ako ang tagiyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon ka katuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. O unsay bot mong ipasabot, Sir Servando? Unsang pabor? May tungod sa relasyon ni Mayan o ni... sa imong anak. Si Paulo? Pasensya na lang. Ako kahinom na mo siya nga. Empleyado ko manunta siya. Dili ba yung talisod hinumduman ang yangan? Doon rasingan sa namatay mong igsuon. Si Sir Paulino, dili ba? Mao, tingnan ka na katarugan ka nung dili ko mahinumdum. Sir. Tungod kay dili ko gustong mahinumdum. Wala siya! Wala sila! Sir Servando, miduyog kami sa imong mga kasubaanan. Kung tinuod ang giingon mo, kinahanglang buhaton mo ang pabor nga pangayoon ko. Wa pa ka musulti sa imong pangayoon nga pabor, sir. Kung mahimo ko lang, magkalaom ka. Gusto kong buwagon mo si Mayan o si Paulo. Sa unsang katarungan, sir? Kung nagkahinigugmaay sila, dili hustong manghilabot si bisan kinsa. Dili ko gustong mahigot si Mayan sa anak mo. Kaya lang, nahibaw kang masakiton siya, di ba? Masakiton? Patulon! Ganag mo gahi lang kalit. Mawadans pa di moot.
Hayan, sakit sa nervous system. Usa ka matang sa patol. Nasayop ka, sir. Way patol ang akong anak. Hinoon may talagsaon siyang gasa. Clairvoyant siya. Ano kung si Mayan? Dako pa siya kaumaon. Dili pa himo mahigot siya so sa kapatulon sama sa imong anak. Oh, Ayaw ka, boss. Why si Bisan Kinsa ka nagtuyo kung mao ka nipahita mo? Ayaw ka ba na ka? Bayaran ko ikaw og dakong kantidad. Igo nga magkasugod ka mo. Nahibaw ko, magdisunog pangitag trabaho sa mga dagkong kumpanya ang imong anak tungod sa diferensya. Dili ko gusto mahiyo mo si Mayan. Magkinahanglan nga ikaw ang mangitag paagi nga magkalagyo sila. pila man sa pambayad sa giingom mong pabor nga imong pangayoon. Maayo karon, magkasinabot kita. Pila man, Sir Servando. Ikaw, pila ang kinahanglan mong puhunan. Ang mga kabus nga sama na mo, wa pa makakita sa naong sa kwarta nga dagko og kantidad. Ibutang tang 10 million ka. Unsa? Nabuang ka ba? Nakailan ka magpila ng 10 milyones? Magkamao kong muihap. Pero ang kunon ko nga wa pa ko makakita ni makakupot og ingon niya na kada kong kwartas tibuok kong kinabuhi. Pero karon nga miabot ang oportunidad nga gitanyag. Hungog ka! Hungog ka! Nagtuo kang ingon niya na ang bili sa patulon mong anak! Abi ko bagsimian ang may dakong bili para nimo. Anak na ang pagtanaw ko kang mayan! Labi na karon! Labi na karon nga wa na ko'y pamilya! Kun mo, gamay ra ang 10 million. Jess, mauran ko ikaw. Hunong nas pagbugal-bugal mo. Okay. Ang tinuod si Servando, nainsulto ko nga ginganla mong patulo ng akong anak. Ug sa giingon mong dili siya makakitag trabaho sa ubang kumpanya, daghan ang offers niya. Pero dili siya makabalibad sa hangyo ni Mayan. Maong gipangayuan ko ikaw 10 million. Pero ang tinuod, dili mapalit sa sapi ang kalipay si Servando. Mao ka nang dili ko pwedeng ibaligya ang kalipay sa kong anak. Kung gusto kang magbuwag sila, si Mayan mo ingna. Adios, Sir Servando. Animal. Mga pobre maot. Anong wa ka man makaigo ato yung ipapusil mo pa? Kadaghan mo trophy sa target shooting? Dili mayong mahibaw siya ang makamao ko mo pusil. Magduda niya siya. Pero giingnan ko siyang sundaw ko kaniya to. Kinahanglang timan-an mo ka na, Paulo. Oh, sir. Pero may gipanagsultihan mo. Dugay mo nagsulti. Unsa may ang gisulti nimo? Wa, gisultihan ko siyang patulo ng akong anak. Mao ba? Salamat mo, Raji. Ikaw ikay nagbaniog na storya, ha? Unya pa. Sa may mag-ingon. Well, daghan ko gisulti niya agig sumbalik sa iya mga gisulti. Apit ko ikatugaan ang katarungan nganong ang usa ka magna cum laude anhilang mo trabaho dinhi. Maayong nahon-nahonaan ninyong katarungan. Makumbensir niya. Kay kinsam to'y mudawat sa mga dagkong kumpanya sa usa ka magna cum laude nga patulon. Mao bitaw nga wa na lang kumulali sana. Nibaw ka bang mitanyag sigda kong kantidad isip bayad sa pabor nga iyong pangayoon ako? Unsa man pabura pa?
Nga pangitaan kog paging magkabuwag si May ug si Paulo. Oh, unsa? Gipangayuan ko siya napo ka milyon ang gigbayad. Unsa? May angay kang mahibawaan karon Paulo. Dili na pwedeng ilimod ko nimong tanan. Oh, ha? Oh, unsa ka na, kapitan? Aw, pa. Dili food poisoning ang nahitabo kang Mayan. Gipinahan ko ang doktor. Ginamit ang otoridad sa NBI aron dili siya mosulti sa suspect nga si Sir Servando. Kapitan, sultihin ko. Unsay mo itong ipasabot? Si Mayan gipainom og daghang pangkatog. Ako mismo ang nakasaksi. Ako mismo nakasaksi sa gibuhat ni Sir Servando. Nakuhaan kog hulagway ang pagbutang niya og parakatog sa imnono ni Mayan. Wasi, ubaw. Gisabot ko ang ospital nga dili pakita niya ang tinuod nga findings nga naa karon sa ambuatan. Daan pa ko. Daan pa ko. Klaro kayo nga namakak mo. Wailang customer sa hotel nga na food poison. Pasensya ka na lang, Paulo. Kung mo na, ganong dili man nato sultihan sinong Mara. Ug si Mian niya na. Aron, mapasakaan nato sa kaso, sumbong. Dili ang iyang tinguha kang Mayan ang importante. Ang atong gipangita mo ang kriminal sa imong mga ginikanan, Paulo. Kung musumbong si Mayan, may bawaan sab ang akong tinuod nga pagkatao. Ug mahunong ang atong investigasyon. Maong kinahanglang ihilom ta ang tanan. Ang gusto ko lang nga magamping ka. Ug labaw sa tanan, ayaw pagkumpiyansa ha si Mayan, ha? Kinsay nasayod sa sunod nga lakang ni Sir Servando. Unya bay, saom na nimo. Ambot, naglibog ko. Paminaw ko, karibal mo na siya. Unsa? Si Sir Servando ba? May gusto gina siya ni Mian. Oh, pero dili ka na mahitabo. Dili na mahitabo. Ano bang midret sumanta din sa plaza sa simbahan? O pagani ko makaulis amo, bago pagani ko midunggo. Kinahanglan magkasulti na ta. Yun na, nga naman. Pagkasala tami yan. Naunsa ka diha? Ay pagkatawa, seryoso ko. Huy, sinakaon ni mo. Sa gikaingon ko na nimo, seryoso ko. Onya, kinsa may pabarugon mong amahan? Si Kapitan? Sa may tabo na ako. Mahimo kong Mrs. Isidro, imbis Mariano? Mian, ang tinood kong nga ang dadon mo. O, booking ka. Nahibaw kang dili mahitabo nga dili si Sir Servando ang paludhon ni tatay sa tong kasal. Magpakasal na tag sibil. Sekreto lang. Unsa? O Mian, magpakasal tag sekreto. Murag, tigasan ako sa tatay, Unsi tikasan? Wa ko niya supaka diyang gipaila ko ikong akong boyfriend. Unya, usa may katarungan nga magsekreto man ta. Para nis kaluwasan mo. Unsa? Nahibaw ka na sa gibati ko kang... Kang Sir Servando. Ay, Paulo, hangtod ba karon nga bubo ka lang gihapon niya? Mian, please. Dili ko gustong sekreto, ha? Gitanyagan ni Sir Servando si Kapitan Isidro og dakong kantidad aron makabuwag ta. Mian, dili gusto si Kapitan. Nasultihan ko ikaw nini, pero kinahanglang may bawo ka na. Unsay buot mo ipasabot? Dili food poisoning ang hitabo nimo dito sa hotel. Lain ang nakitaan sa mga doktor sa imong ginawan. Unsa? Pagkatog. Ug si Kapitan mismo ang nakakita nga may gibutang nga tablita sa imong imlonon, si Sir Servando.
No, dili ko mo tuo ni ana. Nakuhaan sa gulagway. Tuwa nas buhatan sa NBI. Wa ka sultihin ni Kapitan. Aron dili magubot ug mabulgar ang iyang cover. Dili na himuon ni Sir Servando. Dili coincidence nga dito si Kapitan sa restaurant sa hotel. Gituyo ka to. Gitawgan sa ni nanay aron bantayan ka. Wa masayop si nanay. Si Sir Servando usak ka mananap. Ilawom sa kaayo nga iyang gipakita ni Mumian. Pero dili luwas nga sukmatan mo siya karon. Mabulgar usab ang cover ni Kapitan. Ug di na gid ako may bawaan ang mga kriminal sa mga ginikanan. Ang buhaton mo lang mao ang pag-ambing. Ug pagpakasala ko sa hilom. Pero si tatay. Kung gusto ka, mutabang kog pasabot kang tatay mo. Ayaw! Mian, Paulo, dili ko gusto maputol ang maayo nilang relasyon. Ang bot kong ipasabot, tingalig mag-wild si tatay. oh, ug kuyaw nga madisgrasya siya. Paulo, wala ko mahipaw sa buhaton ko. Relax. Hunaw-naw nagmayo. Dili pa karon dayon. Pero ang gusto ko nga madali. Haba mian. Paamin ako, tay. Ay, kaloy-an ka sa Diyos. May bisita kita. Nganong karon ka na, Mian? Kaganiharang mitunggo ang biyahe ka sa Tunis. Good evening. Kuyog mo! Diin magikan! Diin! Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.